Ha? Run out dire. Dugo-dugo sa toos. Uy! Ha? Lolo! Ate kita isa. Malunod. Matumba pag yun ba? Buwang na siya eh. Lala, lala, lala. Oh, awan to. Lo. Ah, wala. Napalungan. Wala. Wala, kalong. Wala, nilagay ka sa bida. Tura, tura, tura. Hindi na, si ito, nag-live si Marceline. Hello, kakusog dito sa unahan. Ay. Wala, may signal dire. Ang Kinsa na? internet. Wala motor ba? Mano? Ano to? Sumali na sama dito. Dito ba o? Kusugay sa baba ba o? Grabe dyan ang tubig. Dagang nga nag-live eh. Hinahinay naman ako. Baba na. Kana lang. Kaya number 1, pagkada may lao. 5. Pero, may parang isa o. Ano na dong? Asa din? Sa Baguio. Latakay. Sa Baguio ni siya. Tangkad mo bida. Ibaha. Ginahan kayo. Ano ito mo sakto? Wow. Ilo, kasi mo. Ay, do. Wow. Kurbaan. Kurbaan. Sir. Kami dahil usap magkakaw naman yun. Maji tubig. Oh, maji tubig. Run out pag yun. Ano, layok sa... Mga putang ina. Oh, sige. Asa ka, nigigan ng tubig, no? Ito. Ano, hinay naman siya. Hinay na dito. Ito ba? Abos doon?
Medyo nakakuan. Lulubat na ba dyan po? Lagi bro, nada kayo ba? Nada kayo ba? Oh, nag-shutdown tanan. Lolo, lolo. Asa ni dapit sa Baguio te? Papabrad ko tayo. Baka na-assign na. Yung kami, Bumasil. Bumasil? Nag-shutdown tanan ano no, pati ano. Ha? Lulubot po. Oh, dagan kay tao. Di sila kaagi. Kasi sila pwede na. Pwede naman. Ito, panay na yun.